Alang sa panahon sa pagsulay. Santiago Kapitulo 1 versikulo 12. Bulahan ang tawo nga nagaantos sa mapailobon gayod sa mga pagtintal, kaysa human siya masulayi, pagadawato niya ang purong-purong sa kinabuhi, nga gisaad sa Ginoo kanila nga mga nahagugma kaniya. Ang mga gahom sa kangitngit nagpundok libot sa kalag, ug gitakpan si Jesus gikan sa atong pananaw. Ug usahay kita maghulat lamang sa kasubo ug katingala, hangtod nga ang panganod mulabay. Kini nga mga panahon usahay makalilisang. Ang paglaom daw napakyas, ug ang pagkawalay paglaom midakop kanato. Niining makahahadlok nga mga takna, kinahanglan kitang makakat-on sa pagsalig lamang sa mga merito sa pasiguli, ug sa tanan natong walay mahimo nga pagkadili takos, itugyan ang atong kaugalingon diha sa mga merito sa gilansang ug nabanhaw nga manuluwas. Dili gayud kita mamatay, samtang buhaton nato kini, dili gayud. Kung ang kahayag modan-ag sa atong agianan, walay dako nga butang nga mahimong lig-on sa kusog sa grasya. Apan ang mapailubon nga paghulat diha sa paglaom, sa diha nga ang mga panganod motabon kanato ug ang tanan mangitngit, nagkinahanglan sa hugot nga pagtuo ug pagpasakop nga maoy hinungdan sa atong kabubuton nga gilamoy sa kabubuton sa Dios. Kita dali ra kaayo nga nawad-an sa kadasig ug mainiton nga naghilak alang sa pagsulay nga makuha gikan kanato, sa diha nga kita kinahanglan nga mga muyo alang sa pailob sa paglahutay o grasya sa pagbuntog. Kadtong modangop ngadto sa Dios uban sa kasing-kasing ug kalag ug hunahuna, makakaplag diha kaniya og malinawon nga kasiguruan. Siya nasayod gayud kun unsa ang atong gikinahanglan, unsa gayud ang atong maantos, ug siya muhatag kanato og grasya sa paglahutay sa matag pagsulay ug problema nga iyang dad-on kanato. Ang akong kanunay nga pag-ampo mao, alang sa labi pa nga pagkaduol sa Dios. Ang Dios sa iyang dakong gugma naninguha sa pag-ugma diha kanato sa bililhong mga grasya sa iyang espiritu. Siya nagtugot kanato sa pagsugat sa mga babag, paglutos ug mga kalisdanan, dili ingon nga usa ka tunglo, apan ingon nga labing dako nga panalangin sa atong mga kinabuhi. Ang matag tentasyon nga gisuklan, ang matag pagsulay nga maisugon nga gisagubang, naghatag kanato og bag-ong kasinatian ug nagpauswag kanato sa buhat sa pagtukod og kinaiya. Ang kalag nga pinaagi sa Dios nung gahom, makasukol sa tentasyon, nagpadayag sa kalibutan ug sa langitong universo sa kaepektibo sa grasya ni Kristo. Kadtong motugyan sa ilang mga kinabuhi ngadto sa iyang paggiya ug ngadto sa iyang pag-alagad, dili gayud mabutang sa usa ka posisyon nga wala niya gitagan-an og probisyon. Bisan unsa pa ang atong kahimtang, kung kita mga magtutuman sa iyang pulong, kita adunay giya nga magtultol sa atong dalan. Bisan unsa ang atong kalibog, kita adunay usa ka sigurado nga magtatambag. Bisan unsa pa ang atong kasubo, pagbangutan o kamingaw, kita adunay usa ka mabinationg higala.